Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Junji, 28 anyos, ulitaw, nagpuyo sa Iligan City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa low level sa akong sudyom. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa diyang nakabantay ko nga permi ko nga dehydrated. Unya, murag ganahan ko nga masigig kaon og parat. Ingon ini ang mga panghitabo. Grabihan mo kahingin mo tubig ba yun? Lagi bay? Ambot ba murang magkog ka ng uhawon permi? Nga ba? Pero ngayon siya na bay. Kay butante ba ang tubig sa lawas? Ako gani, usahay, di ka butog. Walo ka basong tubig ako mainom ka dadlaw eh. Pero kung ilimnon nga makahubog, Sobra pa sa walo ka litro. as kang buguya gini mo eh. Yan saan, inom doon. Ay, paas na sa ko eh. Nimbaw na ka. Di man ko mo inom og way okasyon. Nya, mauli na sa ko kay nakasaad ko sa kumama nga adto ko dito manihapon sa bahay. Sa gunson man gud ang mga imbitasyon gud. Inig human sa trabaho gud bay. Unya, wala sa ko makadungan nila sa panihapon. Sige bay. Sunod na lang. Hay, tataod-taod noy. Pasingot ba? Oy, unsa? Uy, dili na maayo, oy. Human ninyo kaon, mag-hike mo. Mama sat, uy. Siyempre good, magpataod-taod pasan man no. Aw, laki. Ay, kuanday, ikaw landay. Di man ko mula hotay ana dayo eh. Dali raman kay ko nga kapuyon. Basta ingon ana, magluya dayo akong lawas. Unsa man na noy, uy. Kuwang gitingali ka sa exercise, noy. Maong dali kayo ka maluya. Basin pod. Aw, exercise lang ko gamay din sa ato god. Di lang kumuban nimo day ha, og hike. Ikaw may nagluto aning itlog, Junje? O ma, Uy! Sama ni, ma, Junje? Uy, kaparat ba ning itloga? sakto raman god. Uy, sakto ra. Sakto ra na, ni mo nga nakaubo man gani ko sa kaparat. Oh, Sakto naman ko sa timpla ma. nanayabag na. Dili gyud hinoon maayong pagkatimplaha, Junje. Sobraan ras kaparat, uy. Nausab ko tao na imong taste buds, uy. Ma. Sige, balik sa siya. Noy, nanguspat lagi ka. Mo ba day? Mm. Sa amang ko nga, kapila naman ko sige balik sa CR eh. Uy, pag inom sige og tubig noy, uy. Basin ma-dehydrate ka, ana. Lagi day? Kumusta naman tiyan ni mo, Junji? Nagsulti man gud tumanghod ni mo na ako ganina nga naglain man ko ng imong tiyan gabi eh. Aw, lagi ma? Aw, nawa naman ma. Okay na? Kauno sa, nakoy gipalit nga tambal man. Imna ng tambal aron sigurado. Sige ma, salamat. Pirmi man kong kapoy. Sakto man takos pahuway pirmi. Ay, duka eh. Matulog lang sa ko eh. Unsa man ka, Junji? Sige man ta kagkaon pero sa akong tan-aw ni mo ron. Mura man kag nihugo. Pasad bitaw ko makasabot na ako ma. Kabantay bitaw ko nga mura ko migamay kay ako mga karsones nang luwag na. Mo ba? Pag inom ko ng vitamins B, kay basin ug mao nay nakuwang nimo. Unsa may imnon ma? Unsa ba ka? Sakit? Ha? Ano nakaingon mo ka bay? Kabantay mo siyang panit ko. Puro ng lagom. Unsa bay? Recorded by X Thunder Gaming.
Wagi ko makasabot sa akong kaugalingon. Sakto man ta kog pahuway ug kaon. Miinom sa kog vitamins. Pero ako makaibaw ngano nga perming kapoy ang akong lawas. Ug bisan hinginom kog tubig, mura kog perming dehydrated. Usay sab, grabe ang akong crave sa parat. Gusto ko nga mukaon og mga parat. Hangtod nga dunay kausa nga mibikog ang akong tibok lawas. Ug unya, ma, tabang ma. Junji? Ma, Junji! Oh, nasa man ka? mibikog ang tibok na akong lawas, ma. Ha? Uy! Sakit kayo, tabang! Junji! Ginoo ko! Kinala ka mada sa ospital na! Okay raman ka. Ang sadok? Mauna, wa mami nakita ka sakit mo. Okay ra gyud. Ang sadok? Ani anak, kumusta naman ang imong gibati? Ni ama, murag hinay-hinay na nga naka-recover ang akong lawas. Pagsulti gyud ha kung naa kay gipamati aron mada ka dayon namo sa ospital. Oh, ma. Oh, na sige. Bangon na. Bangon na diha aron makakaon ka na. Oh, ngano nagtimi-timi man ka? Wa ka ganahe sa akong giluto? Ambot lang, ma. Mura mong ko gikabuhi. Ha? Murag usa ka nga akong gipangkaon. Unsa? Oy! Junji! Junji na unsa man ka? Ma, ipa-ospital na lang ka na nato si Manoy. Luspad naman kay na siya. Tingali na dehydrate na na. Maulagi. Na sige be, pagtawag ditong taxi. Dadun ta siya sa ospital. Kinahanglan siyang i-admit. Ha? Kay nga naman da Dok. Low kayo ang level sa iyang sodium. Unsa, Dok? Matod sa doktor nga low kuno ang level sa akong sodium. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Posible ka mao nga gusto kay kog parat tungod sa kaubos sa akong sodium? Mag-usa na manggod ko ka semana pero wa pa sila'y update kung unsa gisakit nako. Unsa man kay hinungdan ini? Do na ka ko'y laing sakit? Ikaduhang pangutana. Permi ko mga maka-feel og sobrang kakapoy bisag sakto ko sa pahuway o bisan gani sakto sa guskaon. Kalit lang ko nga mihugo. Unsa man gid kadi ay kining akong gibati? Doon na kanay koneksyon sa low level sa akong sodium? Ikatulong pangutana. Katong kalit lang nga mibikog ang tibuok na kulawas. Sa dihang nagpa-check up ko. Ngano nakaingon man ang doktor nga okay ra kuno ko. Posible ka nga nasayop ang unang doktor ato? Ikaupat og katapusan. Posible ka nga Addison's disease ning ako Ako man gud nga gi research unya tanang symptoms nga akong na experience kay parehas gyud sa Addison's disease. Kung husto man lang ako pagduda, delikado ba ni? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junji. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiuban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa yung mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist og mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran re karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
Ang atong magtatampo karong adlaw mao kini si Junji, 28 years old, single, taga Iligan City. May tungod kini punto medikal kay mag-cramps ko na siya, kulang ba siya og sodium. Sumayang pagpaminaw sa mga Goso family diya sa Tibanga, Iligan City, mga De Gracia family diya sa Iligan City, no? Salamat day kayo sa inyong paghatag nako marang batlong gipadanyo dugay ng panahon atong hatod na to sa iyang lubnganan ni kong amigo nga nauna na sa ato, no, si Dr. Bismondo Boy de Gracia, no, ako tong amigo nga doktor dito sa Manila nya medical problem malay ikuha na sa Ginoo. So nga de Gracia family sa Tibanga, Iligan City ug mga Goso family mayong pagpaminaw. So, the same is true ni diya sa Konsolasyon, nila John, mga Estrera, mga Bernales. Isa pa man, akong listahan sa akong i-greet Francisco Sabalo diya sa Kanangkaan, Sugod Southern Leyte, Domingo Ubos, Santa Cruz, Idna Samaco, San Juan, Lolita Falcon, Pandan, Bernadette Seron, Paulina Tilin, Kapitan Clay Napalan diya sa Tampong, musta naman mo diya, Gao Asiro, Ngasalar, Dr. Vic Macopia, Sigales family, mga Kutanda family, Palangka family, majong pagpaminaw ninyo diya sa Sugod Southern Leyte, no? Musta naman diya sa ato, no? Nagkukauli kay wa na ko'y pamilite. Bitaw grabe kayo ang akong schedule, maglisod ko di basta-basta dili ko basta-basta makauli lang, no? So, going back to our sender, si Junji, punto medikal, no? Unang pangutana, posible ka maong nag-crib kog parat tungod sa kalo sa level sa akong sodium. Low level sa iyang sodium. Tawagan niya. May usa naman good kasimana nga kasimana pero wala pa sila update kung unsa po'y sakit nako. So nagpa-check up na ni siya, unya wala pa update kung unsay sakit gud niya. Unsa may hinungdan ani do na ko'y laing sakit actually Junji, no, kung nata sa hospital sitting ang akong buhaton ani is taga mag-order ko og laboratory workup including CBC, urinalysis ug sa pamanday mga laboratory workup. May masuta nato kung pila man ang level sa imong sodium, potassium, calcium unsa pa man diha nga mga vitamins, no? Kung kulang ta og calcium nga makuha nato sa mga dairy products, no? Milk, pwede nato makuha sa soybeans, pwede nato makuha ni siya sa mga beans, isda, ang kini magong sodium importante ni siya kayo, no, ngani kaning dextrose nga gihok sa mga pasyente diya sa ospital na siya saline solution which means sodium. Kining carbonate salt lang gyapon ni siya nga ma-dissolve ni siya sa tubig. Importante po ni siya kayo kay maka-help ni siya sa blood flow o maka-enhance sa pag-utilize atong hormones sa mga vital organs sa atong lawas, no? Kung taas kag acid pananglitan natay mga tambal nga ma-recommend nato so, kung mahinumduman nga mga antacid, maalox, may lanta, kini mga sa paman mga maoras na ako may hamduman. Maalok, may lanta, mutog na pa ba'y tagamit karon, no? Huwag naman kayo ikuan. Sunod nga pangutana, pirmi kung kapil og sobrang kapoy bisag sakto kos pahuway ug bisag sakto sad kos kaon. Kalit lang kung nihugo unsa man good kaha diay ning akong gibati. Do na kaha ni koneksyon sa low level sa akong sodium. Dili lang low level sa sodium, kundi low level sa uban nga mga electrolyte sa imong lawas, potassium, magnesium, calcium, sodium. So, para matubag ni imong pangutana Junji, no? Taga Iligan City man ka. May dako ng hospital diya sa Iligan, no? Magpa-laboratory workup ka. Kung ang resulta sa laboratory workup, magdepende po diha ang kuan sa kuan kaning doktor, no? Naatay mga synthetic or rather prepared na nga mga vitamin preparation. Pero balikon ako sa makausapan, makuha naman nato sa mga pagkaon. Like for example, kining magnesium, calcium, makuha nato na sa green leafy vegetables, mga beans, sa
rice na ani siya sa ani siya inunta electrolyte content, no? Okay? So, sunod nga concern. Katong kalit lang nag-cramp buok na kong lawas sa dihang nagpa-check up ko. Nganong nakaingon man ang doktor nga okay ra ko. Posible ka nga masayop ang unang doktor nako. Well, in fairness to that doctor, clinical finding lang yang gingon nga okay lang ka, no? Pero akong ikasuggest nga mas maayog na kay laboratory workup. Sagaran magud sa mag-cramps, kulang na siya og potassium. Mamabitaw ng mga tennis player, makita ka magdula while in the middle of the game, mukhaon og saging kay rich in potassium na siya. Nya, easily digestible, makatabang nga dili ka mag-cramps, no? Samtang ang imong mga muscles pirming naga-work toward kay grabe ang imong trabaho o imong pag-exersyo. Sunod nga pangutana, posible ka nga Addison's disease ning akong sakit. Common good ang nag-research og kanang symptoms nga akong na-exercise nga na-experience kay parehas nag-Addison's disease. Kung gusto man ang akong pagduda, delikado ba ni? Well, Addison's disease usa ni siya sa mga concern lagi sa mga internal medicine doctors. Sa makausapa, going back to my original tubag sa imong mga pangutana, ma-confirm ni siya through laboratory workup. Dili lang Addison's disease, ang mga percent o mga symptoms para na ining imong ipanghinganlan, kundi daghang pang mga klaseng medical problem nga mo presentar o more or less the same signs and symptoms. Okay? So, wanagay ko mo sa mo submit ka diya sa Iligan City og laboratory workup, complete blood count, daghang kay makuha nga impormasyon o uban pang mga laboratory workup nga gaga-orderon paghimuon sa internal medicine doctor. So, hinata kasabot ka sa kung speaker ni mo Junji diya sa Iligan City regards niyong tanan diya o hangtod sa sunod higayon. Thank you very much sa makanunin pagpaminaw din sa itong programa sa RMN. Daghan kay suking tigpaminaw all over the world, no? O taas kay tag-rating din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Assalamualaikum sa itong mga brothers and sisters da sa Marawi, da sa ARM area. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!